Karong adlaw Biyernes pitsa 30 ni bulan sa Agosto 2024 ipahigayon ang job fair nga magsugod mga alas 8 antak na sa buntag nga ipahigayon sa Osamis City Gymnasium. Target niining mga kabataan nga nangita og trabaho. Sa pagka-alas 7 antak na karong gabi Biyernes pitsa 30 ipahigayon ang drama nga salmutan kini sa unom ka mga eskwelahan ning dakbayan sa Osamis, ang gikan sa Osamis City National High School, Oksat, Misamis Institute of Technology, Lasal University, Misamis University ug Medina College. Gipasabot ni Konsel Janfil Duhay Lungsod nga ipasundayag sa mga kabataan ang kaagi sa Osamis sa sugod tuig 2000 hangtod niining kasamtangang tuig ug unsay mga improvements bahin sa governance, peace and order ug uban pa nga dili nato angay kalimtan ang history sa Osamis. Ang nasangpit nga mga kalihukan inline kini sa pagsaulog sa linggo ng kabataan. What are the improvements about the governance, the peace and order o guban pa nga angay natong hibawan sa especially sa mga kabataan-unan Sir Dudong kay dili nato dapat kalimtan ang history sa Osamis. Unsa man ang Osamis sa una ug unsa man ang Osamis na karon? What are the developments nga nakita especially sa mga youth kay mao man ni matod pa sa palulti ni Dr. Rizal ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. So importante nga masayod ang mga kabataan-unan kung unsa ang history sa Osamis and before. So pinaagi sa pagdrama, so ipakita ipasundayag sa mga kadayang mga eskwelahan kung unsa ang Osamis sugod 2000 up to now sa present. Si SK Federated President Janfil Duhay Lungsod, importante nga masayod ang kabataan kung unsa ang Osamis sa una ug unsa ang Osamis karon, og gipasalamatan ni Duhay Lungsod ang mga eskwelahan nga misanong sa iyang imbitasyon para sa maong kalihukan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barcaminto, Danag sa Dakbayan.